Kaon ka ni? Dili. Hindi man nga. Na, kuan ba na, pinalit bin ako dito sa bangkiron. Grabe lipot-lipot ano ni. Maho pong isdaw. Pinangita nang ng bingka kay. Mao man yung mong request. Palit bingka. Busog pa man pod ko. Kaon na ko niyo niya good. Alangan noon, ako yung nakita sa imong post. Kuyaw kay ka. Pasalaing tao kay manghatag kag kwarta. At least, garo, yata ka bingka. Nakabingka, kwarta. Pwede duha? Ay, nasiga pila-pila tulad. Followers naman takadaan, uy. Ano sama ka, eh? Followers naman takadaan. Anong hatagan mo man taka? Akong hatagan, kito mga naglisod, kito nasa hospital, kito mga gipang dextrose. Kana ba, kanang mga tao ba, kanang galisod ba, galisod o ginhawa. Galisod ay kaginhawa, man. Wala man pod noon. Oh, ayun na sila si Lucy, mga followers man na to na, hatagan yun na to na sila. Bilang mayroong mga blessings good, pero wala po ko nang hatag ha. Hataganan pa, nangita po ko kinsa hatagan. Aga, usik-usik naman kag kwarta. Sige ra man di ko panghatag dito sa ubang tao. Basig naglisod na pod gali kag ginhawa no. Kay nagakipod kay kag bayro nun. Bala galisod o ginhawa. Wala po ko gausik-usik og kwarta kay kanang mga makita na ma-income nako sa Facebook, sa TikTok, sa YouTube, wala pa rin sa YouTube, sa TikTok kana gikan gyapon sa itong mga followers ato rang ibalik sila ha mukuha lang tagamay ba tabang ba tabang Nya human nimo gatod ng bingka. Asa naman pug ka? muli na dayon pag mo naman akong tuyo dre hatod niya di na Oh, lakaw dito. Dito na pod ka sa imong followers magtambay. grabe unya na ko taod-taod good kani bag o pagani ko Diri dre man imong tuyo diri maghatod kag kuan kanang bingka. grabe taod-taod na good Lakaw na gani no. asa mo ko pantuon niya Dito sa imong mga followers. para tapong sugag Ingon ka. ulan grabe okay fine